at padayon tagpamalandong sa Ebanghelyo sa pag-ampo ni Jesus alang kanatong tanan. Gisugdan niya ang pag-ampo alang sa iyang mga disipulo. Katung unang nagkuyog-kuyog niya samtang buhi pa siya. Niya, iyang giampo nga magkahiusa unta ang iyang mga disipulo sa mga siya nahiusa ngadto sa amahan. Niya karon sa itong Ebanghelyo, nag-ampo na sab siya nga katung mutuo sa pagwali sa iyang mga disipulo sama nilang San Pedro, nilang San Pablo, o uban pang mga magwawali, hangtod karon maminaw tingali mo suwali ni Padre Siano, o kinsa pa'y mga magwawali diha, na inyong gipaminaw, nga nagtudlo sa pagtulunan sa Ginoo pinaagi sa atong simbahan na Katoliko, giampo ni Jesus na magkahiusa sa dunta, mausa, sama nga ang amahan, nahiusa ni Kristo, si Kristo nahiusa sa amahan, kanya si Kristo nahiusa sa iyang mga magtutuo o sumusunod, kita sang tanan na mutuo, mahiusa. Lingi ay mong tupad. Nakuha mo lingi, wa dyan mahiusa, no? Lingi ay sa no? Nga ingna siya, gusto kang makikiusa na ko. Ayun ako, no? No, nakuha kayo mulingi ang uban. Nga naman man mo mulingi? Kahit di ka gustong makikiusa. So ang unang yung requirement aron ta magkahiusa, ang pagtanaw sa imong isig katao o ang paghigugma niya. Di gani ka mo tanaw, di sad ka mo higugma, wa di mo magkahiusa. Kumusta man mo mga asawa din eh? Hiusa pa mo sa inyong bana karon. Ha? Sige pa mo tanaw sa inyong bana, nga sige mo higugma. Ulami na kayong patyon. Ay, sas, klaro ang mga naong ninyo. Nagani uban magsigi na lang simba, magsigig simba. Ano ni anam lang naong ni mo simbahan? Ari nanon mo tanaw pare, di nanon mo tanaw sa iyang bana. Na ang resulta, madipi lang, na madisgrasya ang sahay. Kamu mga asawa, di hagin mo tanaw sa inyong bana, niya higog maa sila. Eh, kamu sa mga bana, be, kamu mga bana niya din eh. Sige pa mo tanaw sa inyong asawa, niya sige mong higog ma. O, dugay na mong gilubod. O, mauna yung apan, tanaw ba? Niya, inigigog man ako, ang gugma nga itong gamiton, dili ng gugma nga kalibutanon. Kaya matul pa dili sa atong Ebanghelyo, nideklarar si Kristo, amahan ang kalibutan, wa mo ilani mo. Bisag ikay nagbuhat sa kalibutan o ang kalibutan imo, apan ang kalibutan, wa mo ilani mo. So kanang gugma nga kalibutanon, mga iksuon, di na kaila Ginoo. Sa may gugmang kalibutanon, ang unahon, o hatag, o nindot, o kayuhan, ang kaugalingon, ang atong self. Maunay gugmang kalibutanon. Kanabang kuso kita ngayon, ngigagod, kansin ako, no? Ha? Imo kong pahigugma, unan ang buwang-buwang ako. Kaya ako, kung saan man ako. Di ba? Sa man, tingnan na mo. Kinsa may una ni mong higugmaon, imong kaugalingon o ang imong isig katao. Kinsa mo ingon din ni Padre, ang akong higugmaon, ang ako yung isig katao, dili ang akong kaugalingon, tasa ka mo. Ay, pamakap. Ah, mayo, mayo, kay dagan-dagan. So, wakabot katunga, sa ato pa ang sobras katunga, mga yawanon, mga kalibutanon. Adi ganin mo mag-usap, pabilogin mo sa kagubot, pabilogin mo ng kinihaay, bisag managsuo, nagkinihaay, mga managagaw, nagsigig, binumulay, tungod anang gugmang kalibutanon. Ikaduha nga, timaan na gugmang kalibutanon, mas higugmao na to ang kwarta kaysa tao. Ang kalibutan na higugmas kwarta kaysa tao. Munang gamito niya usahay ang kwarta, aron patyon ang tao. Awa mo may bawa na? Awa mo may bawa? Awa na. Di karon, kinsa may inyong mas higugma, ang kwarta o ang tao? Kung naay tao nga mangawat sa inyong balay, wao niya inyong kwarta, masuko mo dili. Ini kasuko ni mo, ah, mas gihigog ba ni mong kwarta kaysa tao? Imo pag yung kulataho ng kawatan, bunugon pa, ipapriso pag yun, ingnon pag yun, mayroon tayong madugta ka rin, buwanga ka, adika ka, sikat pangawat, bumuwanga ka, kami gahago, dili niya, ikay mangawat, ano ka? Mas nahigog ma kaysa kwarta, mas nahigog ma sa kwarta kaysa tao, yawan on ka. Muna siya. Ang Ginoo, mas nahigog ba sa tao kaysa kwarta? Gani ang iyang sugo naging on. Kung dunay mo kawat sa inyong butang, ayaw na kinig, bawi ka. Kanindot anang sugo ha. Kisa yung musunod, musunod anang tasa ka mo. Yay, duha ka buok din eh. Unahan na. Nambot di ba ka na sila mga bakakon. Amay mo, ikaw diyan. Mga anis din mo nga. Musunod gina mo sa kalibutan ng gugma. Ikatulo. Ikatulo. Na timaan ng atong gugma kalibutanon, maukini. Mas pangitao na to ang kalipay kaysa pag-antos. Kanang muhigugma ta sa tao nga makalipay na to. Maglago ta sa tao nga makapaantos na to. No? Kinsa din eh, ninyo, ang sige, pangita o pag-antos aron malipay ang iyang isig katao. Ta sa kamang. Di ay usap. Ah, yati lang. Gigano, suway ko no ninyo, ihurot o palit inyong kwarta sa slat aron malipay ang simbahan. Ah, sige. Ay, nagyod, pagbilin, bisag gamay kwarta, di animo, niya ipalit o slat
aron magantos kang wakay kaon, wakay kabayad sa kurinti, wakay kapag-eskwela sa imong mga anak, maglakaw na lang ka pa doon sa imong trabahoan, tumod og alang sa kalipay sa simbahan. Aki sa imong hatagan ata sa kapot. Mga buangon mo. Mauna, ang resulta, wa ta magkahiusa. Bisan din Hesus sa simbahan na nag-away. Bisan panahon magpista, hindi humas pista na ay mga leader sa simbahan na nag-away. Una yun, pag-away ang pari. I-appeal pa. No? Nga naman, tumod kay mas gihigugma nimo ang makalipay nimo kaysa makapaantos. Unsa lang gihigugma ni Kristo? Kinahanglan kitang magantos alang sa kaluwasan sa atong isig katawo. Pasana ang imong cross. Kalinti ang imong kaugalingon. Mao ni makapahiusa na to. Una-una ako nabe, ang mga leaders sa Russia, mugamit sa gugmang Dios nun ngadto sa mga taga-Ukraine. Magpadayon pa ng gubat o dili na? Di na. Kunya kung ilan ang buhaton, magkagubot pa ang kalibutan o magkahiusa? Kasimpulan na, bisang ganing elementary, kamaumang analyze ana, pero niya ay mga bright, ayaw mga doctor, doctor, mga PhD, PhD. Wa, diod, kahuna-huna na. Mga, salamat sa mga tao nga nakahuna-huna, bisang tinuod, dili kayo dagko, pero nakahuna-huna sa pagpakinghiusan ng hinato. Kanibitang ingon ani, na imamalit na tukslats, kanya mahumanda yun ang atong mga kalihukan, na malipayon ta, tungod ni sa mga niantos o palit. Na magidaghan kay diha nga madagko kay mga kwarta, milyon-milyon, bilyon-bilyon. Kung nila ginang ipalit tukslat para sa simbahan o itabang na nila sa mga nanginahanglan, pagkadaghan na malipay. Pero ang kasagaran, mas ihigog magid ang kwarta. Sus, di ko niihatag kay mahurot ang akong millions, di na nikaabot og 1 million ang akong kwarta, o di na nikaabot og 20 billion ang akong kwarta. Mas ihigog man na nato ba ang volume of money? Napagani uban, magkupot og kwarta na tag 100 billion dollars, 200 billion dollars. Kung saan ka na nila, no? Nang sigigog tigong, galison na ginasilag lakaw ang uban ka ng, kung ano ba, masakit to na kaiknaong ba? Kaya mga tiguan na sa tigong lang yapon, abot na tagpila ka billion of dollars. Nya wa gyud kahuna-huna nga naay billions of people in the world nga galisod og kaon, wa gani kapuy-an nga tarong, wa gani income nga tarong. Ana, muna si Kristo nagpadayon sa pagsugo nato, isang yaw ang maayong balita. Kay nga naman, ang maayong balita nga ang Amahan mao ra gyud nagbuhat sa tanan og tag-iya sa tanan, kitang tanan mahimong tatan mga anak sa maong Amahan nga magkahiusa, magtinabangay. Lisod kayo imagine sa usa ka ginikanan ang iyang mga anak nagpunay away nga ang ilang gipanghatag nga mga grasya. Ihailag bira ang mga anak niya magpinusilay, magpinatyanay. Sakitan sa damamahan ano ay? Kamu mga ginikanan, ganahan mo inyong mga anak managaway? Huwag yung ginikanan ganahan. Ay muna nga ito sa amahan sa langit. Naghangyo sa nabita magkaaway. Muna puyan na ito ang kamatuuran na managsuon tang tanan. Muna sa unang pagbasa, si San Pablo na nakikigsuon sa tanang mga tao, relax kayo. Pero ang nanagkiha niya, nagubot. Hapit magaway, hapit magpinatyanay. Tungod kay nagpuyo man sila sa garbo, nagpuyo sa mga baka, sa kinabuhi. Ang kanada yung mga tao, mga bakakon, mangangkon anang yuta, na ilak sila kung ay tag-iya. Tanawa, di ba bisag mo nagsuon, hapit na magtinigbasay. Tumod lang anang pag-identify hain ng utlanan. Pero inigkainas sa yuta, wagi mo hakot. Kanang yuta ba nga mainas, mutabong sa kalsada, wagi tag-iya nga mo hakot. Uy, uy, ako ni yuta, ako ni ibalik na to. Wah, basagdan lang. Ato ang kapitan, ato ang itong mayor. Ipagkabkab na sa bulldozer. Nyagikan mo na si mong yuta, nidalos nga ripadong sa kalsada. Nga nung mamanan ni mong kabkaba, ngayon mo mo ng yuta, hipusa na, ibalik na to si mong yuta. Wah, mat mo na, mabuhang mo. Makigaway sa iyang yuta, kanyang mudalhi kang iyang yuta, mutabong sa kalsada, di ra ba mutabak trabaho? Aron malimpyo, limpyo. Niya iya ko na itong yuta. Dahil tanawa na, kanang naay mutabong sa itong mga kalsada dire, i-identify kasi tagihan ng yuta, siya mo ipakabkaba, masugot ba? Di na ginmangangkon. Pasabot, ang akong kalipay, mawi akong, huna-hunaon, kasakit na gani, pangalaga na gani, inyo na, inyo. Ama na yung mga kalibutan ng gugma, iyawan ong kinaiyan. Giling niya ay muntupad. Ngayon sa mangkaw, kalibutan nun o Diyos nun? Automatic ang wakmulingi, mga kalibutan nun. O na, pagpangumustahay, oy, pangumustahay ta. O na, salamat sa mga Diyos nun, na namalit sa itong mga slats. Salamat sa mga Diyos nun, na nagsigig higugma sa ilang silingan, na mga nagkalisod. Salamat sa mga Diyos nun, na nagsigig antos alang skalipay sa ilang isig kataw. Pero kamo o kita, na nagpabilin pang kalibutan nun, magbago na ta. Kay dilik sa yon, ang pag-atubang o niya nato sa hustisya sa Ginoo. Ang sa tuitubag nato sa salmo. Kay mo na, bantay ako o Diyos nga ikaw sige kang pamantay sa imong silingan. Bantay ako o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Nga may ngundin ang Ginoo, ako kang bantayan, basta ni anak ka sa akong puder. Nga kinsa may maanas iyang puder ang nahigugma sa iyang isig katao o nakikihusa sa maong gugma ni Kristo.